Kol, bayang to. Pwede mong utana? Oh, Saan yung lugar diri, Kol? Balubo man ni diri. Balubo? Ibutang sa na, pwede. Ha? Ibutang sa ba? Ha? Ibutang sa na, kuy, kuwantin mo ba? Oh. Pagutana ra. Uy, bugat yun na, Kol ba? At ay, Ah, panagikan, Kol? sa bukid. Awi mo ning kaugalingon? Hmm. Pila ang pihalin mo, anak, Kol? Kung ano mga 800 din eh. 800 na tanan. Pero, taga-adlaw ka mag-harvest, anak. Dili. Kuan. Kininsina. Aw, kininsina, kibali 800 tayo mong kinsina. Oh, Napakay pamilya, Kol. una ah. Ikaw rin ang inabuhi. Pila pa kilometro gikan na mo gipasan? Mga pila kilometro? Duhaon na. Duhaong ka kilometro napasan ka? Tagpila ra man ang kilo anak, Kol? Kuan di si City. 17 ang kilo. Grabe no. Ya 800 pesos ang alin mga kanikol, mga pila ka ni ka kilo, Kol. 50 ni. 50 kilos. Para siguro kay ko amay kanang man ni matarong kun pagsod. Ah, pwede ko mga yung isa ka sipi lang, Kol. Pahinog ko nimo. Oh. Okay ra? Pero ay ito ray ko na, ay ito ray. Aw, ikaw ra kay imuha mo na. Isod mag butbuot ba? Salamat kayo, Kol ha. Matay gihasol-hasol ta jud ka, Kol ba? Ah, okay man. Ha? Okay ra. Ni-relax sa lagi mi, Kol kay. Salamat kay ni, Kol. Okay. Ya, Kol, nakoy kuan mo, Kol, sa imong kaayo, Kol. Nagiingon, Kol, nga naibalik nga grasya gikan sa Ginoo sa imo, Kol. O, Kol, o. Ha? Basing wa pa mo ipaniud to. Sige ra. Ha, kadako na ba ana? Ha? Kadako na ba ana? Na kung kana mga salamat gid kayo. May problema, Kol. Pasalamat atas Ginoo, Kol, kanunay, ha? Magani kay basta mga tao gid magsinaba basta nay ka kinasing-kasing bitaw. Oo. Ana ba. Basta mo na giingon, Kol. Kita ray magtinaba, kita rang pobre ang magtinabangay. O, Kol, o. Dawatan ni, Kol. Si, Ha? salamat kayo. Para makarelax ka, ha? Si, Hmm? ate kayahay na ani oy. Hayahin na kayo. Basta man, karoon ba kasugat og tao ganin hatag di mo kwarta? Tinga gay ko karon kay amin ako nanguan ba nang nangihi. Oo. Kasi, Ato mo sa ron. magto ko gagsabo. Ano sayo? Nga, dungagi pa na, oh. Eh, Ha? ate. Dungagi pa. Ayaw, kaulo kinasing-kasing ko na yung kapaghatag, ha? Kana ipalit na ni magbugas. Salamat gid. Oh, kani. Turbo na ni kay kinigod niya saging. Utangan na sa amo ni. Ah, utangan na sa mong amo. Ay, giutang na ni mudaan? Una na utang ani. Mao? Sa kuan 3,500. 3,000. Oh, 500 sa akong utang. 3,500 ang imuhang Aling kami sa 300. May data ang 500. 500. Kibali 300 na imuha. 400 ra ako. Oh, 300 ra. 300 na imuha. 300 pesos na imo kay utangan na kadaan. Oh, palitig bugas. Pangpalit og bugas mo, Kol. Giat. Ate mo magdahom ko ring ani ko. Ha? Og ito magdahom. Amo na giingon, Kol. Pasalamat at kanunay sa Ginoo nga sa kataas sa oras o sa kataas sa panahon o sa kadaghang adlaw kita ba jud nagsapon na ning dalan. Ate do. Oh, Og ito magdahom ring ani ko aron. Salamat ti kayo. sige na. Ayaw sa kuha Salamat kayo sa inyo ha. ayaw sa kuha pagpasalamat, Kol. Ha? Sa Ginoo ra ka pasalamat. Kay mo na giingon, Kol, tanan grasya nga nadawat aning ibabaw sa kalibutan. Gikan man sa kahitasan, di ba? Nya kana, Kol, tagpilang sakos bugas ron. 2.5 no? Kadi gid. Mga 2.5. Kay ang tunga sa ako kuan man. 1.5 ang kuan gyud. 1.5 ang tunga sako mo 1.5 or tagwan to. Di na tag 1.5 nga bugas. Karon Sa ako. tunga sako pero dabi na jud to ka ano. Gwapo na kayo. Ani. Kuan kininsin naman ko mag-harvest. Na pila rin ang kinsin o pila pa nakakuan ay hamin nakakuan og bugas. Unya karon Sa ibitan pa na ako kanang inadlaw ba lampa. mo jud pinay kabuk imong anak, Kol. Duha. Duha kabuk imong anak. Unsa may trabaho sa imong asawa pod? Nara sa balay. Pila edad sa imong mga anak karon, Kol? May ang maguwang laki tulo ka tuig. Oh, mao. Muna ang kuan. Sa ato ba mga bata pag imong mga kuan day? Mga pila mga edad nagminyo, Kol? Mang kanang bae murag mga 8 pa na kabuan. Ha? 8. Tapi ka lisod sa Panginoon. Oh, dungagi na. Dungagi. Salamat kay gid. Ah, sige ah. Salamat sa Ginoo gid. Gid magdamay nga ani ko ba. Sige ra jud, Kol, mo na giingon, Kol, nga yampo ra na to tanan itong kapobrehon sa kahitasan, ha? Salamat kay gid. Nya karon, Kol, palit na nimo bugas, isa ka sako. Mga gata sa bata. Kuan kini na mga kuan sa bata, diaper. Ay, mga pa jud ay mga diaper sa imong anak. Ah, dungagi pa na kay napay diaper sa imong anak, oh.
Nungagay kay padaya pero sa mga anak. At least, grabe naman yung grasya ni. Ha? Sila. Mo nagiingon ko lang ha. Pasalamat na dyan ta kanunay ha. Ana rin. Kanya kol. Di na, ay na pagdugay kay para makakaon imong pamilya dito ha. O sige. Di, tabangan ta kagkuan be. Tabangan ta ka. Para makakaon imong pamilya dito ha. Makapalit na bugas ha. Kay utang raman day nino. Di utang din mo Tama daan. na sa akong amo. Ya, Di Kol. naman sa kuan. Ang katong saging kami na dong. Ang akong gihatag sa imo ha. Iuli ko rin eh. Kay ako kol. Di mo may passing. Sige ka. Ako kol. Testing na ko sa taong maayo. Maayo nga magkaw nga pagkatao nga kita. Gaan ko ni mo nga way pagdua-dua. Muna giingon. Ang maayo nga tao na di balik na grasya nga isong balik sa Ginoo. O di ba? Ibalik ta nito. Daan. Sige. Ay, ayaw no. Ha? Kay mutuwad man. Oh, sige sige. Ako na lang ikama ni. Oh, sige sige kol. Ala kol, salamat kol. Salamat ayo. Sige, amping-amping ano na ya. Okay. Sige kol. Sige, salamat. Sige. So karon na ko tayo discover duwa mo ni ang PH Kennedy. So karon na to paborito nga duwa mo mo ni ang super kiss. Hello, musugal tao natin. Double. Court double. Queen double. King double. Queen double. Queen double. So karon mo sa tuwan natin, isa mo siya 1,960. So sa gusto mo duwa ni nasa comment section lang din, maalala nga bawal sa mga sa mahilig ko dito mutulakan ni.